Kadiyot kayo. Ha? Ang kaning maong proyekto aging sa Local Development Council, gantos Provincial Development Council, then Sakto na. regional. Kadtong panahon Sakto na. ninyo paghimo ani, napasar ni tanan dito all the way sa National Economic and Development Authority o NEDA, DepDev na karon. Now, atong panahon na ang NEDA mo sa usual nga proseso, ang NEDA bagi mo rekomendar ngadto sa presidente for signature o niya ano atong panahon na pod na pirmahan bagyod sa presidente ni si Digong atong panahon na for the implementation of the project para mabudgetan. Kana ka, wala siya magpasar gid formally sa National Economic Development Authority. Mm. Kaya nga no, di man ko siya recurring revenue generation. So, ni fall siya under sa multi-year obligation authority ra. Mayo level lang sa secretary sa Department of Public Works and Highways. Mhm. Giaprubahan na mo ng gi-face by face na karon ka. Ang Apan first ka- place, Congressman Edgar, kanus gisugdan during your time as congressman pa? 20, kung di ko makalimot, 2017 ka. Kalsada 2017. ng compound. Ang Yes. first phase. First component, Ilan kalsada budget first component first phase? Mga 300 siguro to ka. 300 dili kayo million. nako. So karsada pa ni 300, siya. oh, pre. Widening, Kalsada road pa. widening lang sana in the meantime. Road foundation, road widening. So man na, gwapo na ka. Mo na ibag-ong Soroyanan sa taga-Samar makapangutanar ta didto no. Gusto gigit may mulaag dito na pita. Sakto gina dito ka. Oh. Dugay kay nga sigig sabot pero wa gid ba dayon kay nindot na kuno kayo. But sir, ako sa ilakton ang gamay. Karon nga na-discover ani ni Secretary Vince Dizon kay murag daghan kayo sa iyang utok nga nagsuroy-suroy siyang utok nga grabe ang SOP ani. Di ni tamparo sa mga Sarmiento brothers sa inyo ang aging nga wa namon mo mga pil, di ba kanitang paros sa inyo hangnaw nga sa agi ninyo kaniadto limpyo. Why man sabi sa gamay even sa the time ni Secretary Mel Sarmiento sa DILG wala unya karon murag ni grabe mang bagolbol sa mga taga-Samar. Sa tenore lang ka, nga ingon pa nga, di na lang ko makuha dito sa to, pero ang House of Representatives karon o ang Senado, ang legislative branch ka, daghan na lipay nga wala meron dito, ang uban ng kaubay kay Purbida, gubaag yun sa institusyon ka. Okay. Ato ng bawion, na damay ta ng ghost projects, na damay ang tanan, anang ingon nga dagko ko nung hatag. Sinaot nga mapakgan na to ni ka, kaya nga no, mao naman ni karon ang gitrabaho gud sa ombudsman, no? Gitrabaho sa Department of Justice, niya ni-resign na gani ka ang igsuon ni Eric Yap nga si Edvic Yap, Yap, no? oh, uwaw to wala na Ni-resign siya na magamit. kay- wala na yung magamit kay giputla naman to naman sa amlak tanan ka. Now sir, ang akong balikan lang, ibalik ko dito napita sa pag second phase, nahuman na ng 300 million. Pag second phase, kanus og doon na paka diha nagpaka Diretso ka, second phase, hantod yun ako nga, nahuman yun akong road component gikan sa north, ngadto sa south, nahuman yun na to. Ang kuwang na lang yun, ang very critical phase, ang kanang mo-link na, doon opening, doon challenging diya, nadapit ka kanang usaon na to pagsumpay sa north access ug south access kay moagi man to sa pier. Sir, ano saan ni nahuman o niya ano sa to ka na wa na mo apel og election? Nahuman ko sa 22, subot na ay siguro programa 23, 24 or 25 ba o kung wa man gani na mapundo karon gipunduhan ka ang Mauni ang ako kanang- giklaro sir, Congressman Edgar, ako nang giklaro kay sa 2022 until 2025 last year, mauni ang gitawag sa mga gutsinanggo og notorious kayo nga tuig sa kuan. Mauni na hitabo sir, for the information lang, kung doon na lang po kay idea, pila may budget aning critical kayo kanang component nga linking south ug north, pila may gi-appropriate aning budget ug Kana kanus- ka, na blanco na gikuha na ka kay wa naman ta maglingkod, I cannot respond to that anymore kay lisod kay nga Anyway, sige lang. ingon nga motubag ta so blanco ko sa mga datos na naron ka kay wala namang gudta sa gobyerno. Sir, kamong mga engineers, gikanimo, kaning mga taga-DPWH hired by the government, sila, ang proseso nila, sir, before tingali pag-implement og project, even kanang mga gagamay balay, bayaran manggali na sa gobyerno, kung maagian. Unsa Yes. na proseso gyud?
kanang giingon Ang nga wa mananghid sa Philippine Ports Authority nga mo agi sila diha. Unsay paagi ana Congressman Edgar Pordisay sa mga naminaw? Paagi by writing o niya by secretary to secretary ang na? sakto gyud tanak ka kay level man gud na sa district engineer. Ang district engineer nga rin sa iyang planning division mohimo silang plano anang ilan ng steel kanang components sa bridge, no? Unya maghimo na silang plano tuwata na ng technical details and specification mao ginigitawag, no? Speak sa. Pagkaman ang ilan na i-considerar kay ingon man na dunay tubig, dunay gitawag nga freeboard. Kung saan ang freeboard, tun-an sa ninyero ang highest sea level elevation mo taob, no? Nya plasan nimo na og 1 meter mo na ingon na to nga forecast nimo kung kaso dunay ingon nga 1,000 years nga mahinabong nga mubaha ba, mo abnormal ba ang taob sa tubig, no? Gikan atong highest water elevation mo tawag kag freeboard ang imo ginaubsan sa girder ang kanang ilawom sa tulay na dili gyud masangad o maigo pa sa barko kay agianan go sa barko ka, no? Pag human nimo kompyuta na mao man unta ng plano, no? Ilan nang ipresentar usa sa formal, sumusulat ang district engineer, ipadala ang plano ngadto sa Philippine Ports Authority. Sir, di na mo agi siyang secretary sa DP. Dili pa ilahasa na ka kay district level naman na. Dili gyud pwede sugdan any structure nga mosulod na ka sa teritoryo sa usa nga ahensya. Matud pa ang kining higayon ang Philippine Ports Authority kay nisulod naman gud sila ka sa pier kundi doon ay barko. So wala gani pirma ang ingon PPA nya trabaho nimo mahugo niya na nga walay pulos kay sa pagsulod sa barko kung gibabaga nimo ka mao ganay So, diferensya wa po'y link na, mawa ang link po between south ug north, aning maong accessibility. sakto na ka dili kay do na may taytayan di pud kasulod ang barko. So musaka gyud to ka sa gitawag freeboard, no? Ang arko ang ingon nga ang design sa girder nga kundiin iya gikonsiderar ang tanan ang pwersa sa nature apil na pod ang kinahanglanon nga passage or ang freeboard sa access sa dagat kadigid mapiktuhan sa himo nga structure diri sa Department of Public Works and Highways Engineero nga sakto gyud ang pagtuon. So ang referean na ka ang plano gi-review og ang perma lagda sa PPA kay mo perma gani ang taga Department of Public Works and Highways ra wala PPA, no? Mingon na inyo na sala pero kung permado na sa duha ka ahensya ang Department of Transportation pamaagi sa Philippine Ports Authority o Department of Public Works and Highways, the two implementers infrastructures in the country, libre din na kakingano, silang duha ang niako sa responsibilidad. Say by the bill, Congressman Edgar, say by the bill ang mga district o regional director sa DP. What if, Congressman Edgar, what if dili mo sugot ang PPA? I believe nga mo sugot sila because PPA is under the OTR o kung wag sayop, mo sugot sila. Pero still, doon na ba'y atubangon nga administrative o criminal cases ang mga engineers ani? O niya, wa ba kay duda nga doon ay mga dagkong opisyal sa gobyerno nga nag-influence nga, go, ako rin bahala din sa PPA. Kana, posible na ka, pero nga rin lang ta sa ingon nga sa struktura rin sa pamagi sa approval o nga ka sa lagda yun nga official kaya magkinaon sagod ang mapiktuhan gudana ka ang tao magod nga ni pirma. Yes. Punta sabot, in this case, kung gipirmahan na sa taga Department of Public Works and Highways, District Engineering, sila mo obligado. Kung ilag itong gipaday ng trabaho, o niya na palso, kada kong responsibilidad ka, no? Ang They have to ngilad accept their effect responsibility. sa mga magbubuhis mismo, sir. Ngilad kay effect kay what if dili madayon or wa magkalima Usik ang kwarta ka, so you will be liable for negligence of duty. Hastang paita. Maigo ka na, administrative charge na ka, siya ka. Tinurad lang kay ngano, pero, how about criminal? mo. Ang criminal aspect, mahog na ko, kung doon ay mo charge ko nila, mahog
malversation Mm. o graft and corruption kay nga na negligence kung kwarta gud ano wagtang. Okay, pero Murag lahi naman kinabay si- ang kwarta. So kana ka mauna ingon sakit man pero ang forma lang dahil nagihimo nakitaan man nato diya sa gipagawas nga sa news, no? Mm. Ang forma daan preparado na sila di man gid paminaw na kumusugot ang PPA kay ubos ra reklamo gid. Allah. Klaro man tong tubag sa taga PPA nga hindi sila papayag sekretary kay ngano mubo ra gid kuno maigo gid ang barko. So kana Astagfirullah. posbononon so may na lang kay wala mabuhos ma-adjust pa nila ka no pero mupunan wa pa man masugdi in fairness to the district engineer kay nakit-an man wala pa lang mo inspection ang sekretaryo wala na palso ng proyekto. In action man, doon ay gamay kalangan pero nakoreksyonan ang sipyat ka sa saktong When panahon. was the last time nagka-istorya mong Sikmel, Sir Marlo, o uban mong mga igsoon regarding ani kay kamo mo'y kaniadto mo mga inilang leader diha unya anti-corruption advocate ang inyong kuan even sa time ni Sikmel sa DILG. Wa mo karon sa mo nagka-istorya unsa wa mo masagmuyo aning kahimtanga karon nga inyo hamling area? Kana gud ka ingon pa nga sa among prinsipyo nga duha masakitan pa na sa magstorya mi pero arigo mi permiga provida dunay lain sugo dunay lain sugo obligasyon ang atong visyon pud ka nga mutabang gyapon ta sa nasod no sa lain pa mga ekonomiya mo nang wala mi ka focus kay dito ka pasensya gyud Maita. manay kog dispensa taga Samar kay ngano ato magipiyal na po sa bag-o na po nga mga opisyalis in Kailangan. due respect po din ka. So, sir, hopefully, doon ay divine intervention diya sa inyo. Tungod kay, murag tuan naman sa inyo, lagi tumpangan yun ninyo kaya. Kaya sige ta din from time to time, manawag mi ninyo regarding sa grabing corruption karon pero waday ko magtuong, handa man ninyo tumbangan. Biha ni Congressman Edgar, makauwa ba? Anyway, sir, salamat kayo. Ni amping kanunay, kinaibag yung basyang, amping mo kanunay diya. Salamat kay ka niya. Amping, Subo, ug Visayas, Garis, Mindanao, hinaot nga preparado ta ng bagyong basyang. Salamat kayo sa tanan ka. May buntag. May buntag. Ang Hermano o Hermana Mayor, nga magtiayon si former Congressman Edgar Sarmiento, o ang iyang kapikas siya mo, until karon ha, sila pagyapon, until ma-turnover nila, ang lae sa ngadto sa lae na pong Hermana o Hermano Mayor nga mapuli sa kapistahan ni Senior Santo Niño sa ika-400 sa 61 nga fiesta ato ni aging buwan sila tong former Congressman Edgar usa to siya sa inilang technocrat sa Tibok Nasod o niya antay corruption advocate silang magsuon pidap na siyang tubangan ay kabiha sa kawatanan na inyong congressman di ay sabi na kong diri na Cebu di sa Las Pedro mabuti ito sa Kalbayo katay grabe yan kung naman naman ko sila kay tinoon lang from time to time Manila, Cebu, Gawas Nasod tungkol kay negosyo ng mga negosyante man na silang magsuuna o niya matod pas kong amigo ito namatay ng mayor dili katong pusil sa may tumangas sa Pedro panahon tong wakwak bagong nagobernador itong wake ay kanahon term niya nga ako bay yun siya nga ako bay o ang akong kontra sa politika inig kampanya negosyante gani nga kung may incumbent ay dahigdar ko na matod pa niya kanang mga negosyante di man na patakag di man na mamalit kay ilaw ng persona kwarta niya puhunan mas na negosyo pero sugarol gani bisag wa pa na kwarta di na ko nakatulgan kay batay mangutang na para isugal aring nga politika aron makapulis ha nang lingkod parehan ako negosyante dili man ang inani mo bida mo mahadlo ko Ginoo ni magsuuna kailan kay kuan nila kay panahon ni Pinoy si Secretary Mel Sarmiento mo DILG secretary